factor sa pagbago, patience. Muna yung gitudlo ni Jesus kang Juan o kang Santiago. You are very reactive. Madali mo mag-react. Siguro mas maayo kong pro-reaction. Dili pro-action, dili reaction. Kung mo ang pro-action, no? Kano man, tanaw ni mo ang mga positibo nga bahin sa imuhang isip kaingon. Kanang dili nimo siya kanunay makita ang iyahang mga mali, ang iyahang mga daot, ang iyahang mga hugaw. Kundi matanawan nimo ang iyahang mga mayong buhat. And from there, show your appreciation. I-appreciate nimo siya. Uy, maayo na, nindot na. From there, makita nato kung sa kanindot ang pagpuyo nining kalibutan. Pangayon nato nining Santos nga Misa, ang duga nga panalangin o pagdasig sa Dios. Alang ka nato na mamahimo kitang tiunay nga instrumento sa pagtandog, paghikap sa dughan, sa kasing-kasing sa mga tao, nga mutuman sa gipakita sa Dios kanato pinagi ni Kristo. Palihog manindo. Ato karoy padayag ang atong pagtuo, kitang tanan. Nagatuwa ko sa Dios, Amahan, makagagahom sa tanan, pagbubuhat sa langit ug sa yuta. Sa Espiritu Santo, natawag ka ni Maria, naganto siya sa sugod ni Poncio Pilato, pinasag sa krus. Niyato siya sa mga sa pagbabalaan mo siya, sa langit ug ikan dito mo balik siya ang paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo. Ang pagtubag sa tawag sa atong Ginoong Hesukristo nagkinahanglan og hugot kapag tuho. Mo sa mga muyo kita ngadto kaniya aron hatagan kita niya og mga grasya. Sa matag pag-ampo, moingon kita, pataling hugi nangamuyo kami Ginoo. Kitang tanan, pataling hugi nangamuyo kami Ginoo. Alang sa mga pangulo sa simbahan, kang Benedicto XVI, among Santo Papa, mga obispo ug mga kaparian, nga sa kanunay sila magmainiton ug magmalig-on diha sa ilang pag-alagad sa Dios ug sa katawhan. Magampo kita. Patalighugi nangamuyo kami Ginoo. Alang sa mga nangulo sa atong nasod, nga ang ilang pagtuo, paghigugma ug kahadlok sa Dios, maoy makapaaghat kanila nga magmatinud-anon diha sa ilang pagserbisyo. Aron ang kalinaw, kaangayan ug hustisya maay mo patigbabaw. Magampo kita. Patalinghugi nangamuyo kami Ginoo. Alang sa atong mga kaigsuunan nga anaa karon sa prisuhan, katong dili makakita nga bisan pa sa ilang kahimtang karon, magpabilin silang mulaom ug mosalig sa labang makagagahom. Magampo kita. Patalinghugi nangamuyo kami Ginoo. Alang sa atong diocese nga nanginahanglan og dugang mga pare, mga relihiyoso ug mga laiko nga mutambayayong sa pagsabwag sa maayong balita, mga bendisyonan nga unta kini ug daghan pang mga ngani. Magampo kita. Patalinghugi nangamuyo kami Ginoo. Alang ni adtong mipanaw sa laing kinabuhi, nga gihatag na unta kanila ang kapasayloan sa ilang mga sala, ug dalho na sila ngadto sa gingharian sa atong Amahan. Magampo kita. Patalinghugi nangamuyo kami Ginoo. Alang sa mga masakiton, nga hatagan unta sila sa Dios ug kaayuhan, sa lawas ug magmalig-on unta kanunay ang ilang pagtuo, nga maangkon nila ang kahupayan. Magampo kita. Patalinghugi nangamuyo kami Ginoo. Alang sa mga sponsors, mga donors sa misa sa telebisyon nga unta lumayon sila sa ilang pagsuporta
sa apostolado, sa mass media. Mag-ampo kita. Patalimugi na mamuyog kami, Ginoo. Kining tanan among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog manglingkod. Tuigun ikaw, Diyos sa kalibutan, kaysa imo kamangihatagon, nadawat na mo ang ngabo, kinama sa kamot. Mahimo kilingpan sa kinabuhi. Ikaw, Diyos sa kalibutan, kaysa imo kamangihatagon, nadawat na mo binungabon, ginama sa kamot. Mahimo kining bino sa kinabuhi. Ng Diyos, dahil po ng Diyos, dahil po ng Diyos, sa kahamuran. Dahil po ng Diyos, dahil po ng Diyos, dahil po ng Diyos, sa kahamuran. Mga igsoon, pag-ampog kamo aron ng ako ang inyong sakripisyo, nawato nun ta sa Diyos Amahan, magagagahom sa tanan.